Gahi kay na may gamot. Halo to bulawan, bulawan gede. Bulawan dapat. Ini pernah nagkumkum. Buho sa namo kay buho ang bulawan. Gugay na gugay. Ito pa ya. Bukan na lagi kini dito ko. Dagan program ko lagi doon. Puyo. Taas. Taas dito. Bra. Dada. Tat mula na tumoy. Tumoy. Dara day. Kenapa? Ada kesuruh bukan saya. Isa be. Ito na me. Nene na me. Oh. Ya ada natin ang palasyo. Palasyo. Kada kayang balay ay. Kada pusing. Lagi sudah lagi bungkun. Kakaiwan. Ay na. Kaya? Ayan tato, pagkawag di bulawan dito. Tagaan ko sa kabarita. Wa may. Wala ko man, naghilom-hiloman. Naghilom-hilom. May ni ba kay kamaisan kung napay bunga? Nagkuha na mi. Nagluto. Inyo ni day? Adiha. Ano day? Baklay. Bit-bit. Uno na layo o magidaan niya. Ay nani na magidni. Kinabuhi sa pobre. Ano balay din? Kinabuhi pobre ito bro. Oo good. Sumpay ram din ako. Diri mi sa una nang wag abana. Oh, sa una. Tung ting abana. Dira ra. Tung abana nang ko na po. Dira ra. Dira ka man. Oh, dira ko to. Na to ari gid yo. Isa pigit. Oo. Akong ko na. Taga ani nagabang. Tanaw do siyang asalan. Mo ba? O si kuan ba? Pigit? Si kuan dito ala si Isa. Francis. Francis man gikan dito tong pagtunga sa tunga to padungo, nagyabangan. Mo ba? Ano trabaho? Thank you, Lord. Relax.